naman sila yung organization nga gitawag siya OCC niya. Naghimo sila lang organization nga gitawag siya Samaritan Purse niya. Mo na siya gipanghatag kada tuig sa mga bata tungod kay mo ni kalipay sa Ginoo nga ang gasa sa Dios mahatag sa mga bata. So ano mga bata matungod kay ang mga kasing-kasing sa mga bata pure pa ni sila unya kanang kuan pa kayo ang mga motibo sa mga bata dali silang mudawat sa mga pulong sa Ginoo. Na by the way, kining pagpanghatag na tuong batas dili ni siya para ang mga bata mabalhin sa relihiyon or mga maabdi sila nga uy maayo nilang pastor kay manghatag bitaw na mo kay mga istorya nga mingon sila nga manghatag ra na sila kay para mobalhin mo relihiyon para magpagana kuno ba. By the way, ang pulong sa Ginoo nagsulti igsoon nga kining ang gugma sa Ginoo gusto binyang i-share sa matag usa kanato sa mga pamaagi nga ang mga tao makakita pod sa intangible nga way kanang maila jung masinati ba ang gugma sa Ginoo kay dili man nila makitaan si Lord nga mugapo sa ila pero sa pamaagi sa paghatag sa mga boxes ilabi na sa mga gift dako ining kalipay sa Ginoo naman ang mga bata iyaman sa Ginoo. Amen. Muna klarohon lang ko ni ginhatag mi didto mosimba man ang mga bata or dili wala gid na siya kanang murag utang na loob ba. Musimba talaga pastor kay gipanghatagan ta dili musimba mo or dili ang mga bata or dili basta kay ang kalipay sa Ginoo mahatagan ang mga bata mo ra amo ato ang tumong igsoon. Amen. Nagkakarohanay bata. Amen. Usara yung tubag. Di lang busy siguro ang uban. So dita magdugay kanang sunod semana Domingo sa hapon di ay kanang magsugod ni panghatag sa taga-Kampiyawan ke. Dire, kanya sa musubot ang ginikanan, pwedeng diri sa simbahan, pwedeng panuhan nga dito sa purok na lang. Basta kay ang amuha lang kaya mga bata ma-secured siya nga kumuuwan or init or uwan, na sila kasilungan ba. Manang mas gusto na mo dire kay kuan man kanang nakatanan ba tubig, CR. So kung say man sa bata dali ra silang makakuan. Kanya mas sayon pod kung daghan kay nay microphone. So ingana siya niya moto. So good 12 days man na siya nga magtudlo sa mga bata kay 12 man na siya ka-lecture niya. Sabado pod sa kada Sabado buntag ato sa Dunghoy magtudlo mi kada buntag alas 10. Paniya sa mga ganahan nga mo sponsor kay kan man man ni siya og snack sa mga bata kay una ihatag ang mga box after ana 12 ka klase paniya mahatag nag snacks kay di man box kada adlaw ta mohatag dili na snacks na lang unya at least matudluan sila sa mga pulong sa Ginoo kay ang kalibutan karon digson need gid siya og ang mga bata ma-disciple sa pulong sa Ginoo. Kay once gani ang bata dili ni mo masugdan og disiplina pagtudlo sa mga maayong butang mudako na sila nga dili gid maayo. Manang karon pa lang daan naning kamot ang simbahan nga at least matudluan ang mga bata bisag dili ni kapunay kauban nila at least mga masigi sila painumduman sa mga pulong sa Ginoo. Kay ngon mang Bible sa Proverbs igsoon nga tudlui ang bata samtang bata pa siya ay nagadako niya dili na niya makalimtan. Mo nang hinaot kita nga mga ginikanan natay mga anak kanang maningkamot pud ta nga atong mga bata atong magiyahan. Kaya dagan sa mga bata karon broken ang family ang bata mudako siyang adik-adik, bugoy-bugoy or posible nga itugot sa Ginoo na mga tao nga maningkamot sila pero basta ang bata gyud walay disiplina giya sa ginikanan mudako gina silang pariwala sa kinabuhi. Na may mga desisyon ang mga tao pero at least gituman nato ang sugo sa Ginoo nga atong mga bata atimanon. Amen. So padayon ta igsoon kini ang pulong sa Ginoo makita siya sa Roma 8:28. So kanang snacks na to anak, baka mo rin bahala, hatag ba mo 50 kada usa ka mama o 20. Ay makabalaka kay mga bata na po magkakaon man ana. So atong mga anak ra gyapon atong mga pagumangkon apo ba na dili man nila pastor sa mga bata ra na mudong mohuluto ba mo binigdit muluto mo sa may tawag na lugaw pwede ra gyapon at least ang mga bata mabusog sila ba inang umagpangaon. Amen. So ang pulong sa Ginoo balikon ako Roma 8:28. So paningkamutan ako nga mubo ang pulong sa Ginoo nga natay di group pagkahuman magisgutanay ta sa atong mga nakatunan. Roma 8:28. Kaning Roma igsuon na siya sa bag-ong kasabutan, Mateo, Marcos, Lucas, Juan, buhat na sunod Roma. Mangita kadiha dakong number nga 8 unya. Nay gamay diha nga 28 mo ni atong isgutan. Ana. Okay, larga. Ang pulong sa Ginoo nagingon nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan
niadtong nahigugma kaniya kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Balikon ako, nasayop kita nga adiha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan niadtong nahigugma kaniya kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Magampo ta, Lord, among gipasalamatan ang mga kinabuhi sa mga bata bisan pa man sa mga hamtong Ginoo nga imong gitagaag katungod nga makapasalamat nimo, Lord. Salamat sa daghang grasya, kaluoy nimo sa among kinabuhi. Among gipangaypasaylo ang mga kalapasan, Lord, nga basin nakasala mi nga wa na mo tuyua. Ning adlaw, Lord, manghatag kag pulong nga magpa-remind sa amoa. Kay daghan sa mga tao siguro karon nagubot na ang una-una, dalibog na kung sa'y buhaton, wala na siguro ipaglaom sa kinabuhi mo ng imong pulong, Lord. Maghatag na mo instrumento nga magamit na mo, nga bisag kung sa kagubot na ning among nasod, ang kalibutan, na ami assurance, na ami paglaom tungod kay ikaw ang Dios nag-andam ug dapit alang namo Ginoo. Salamat, Lord, nga ikaw ang Dios magligpon, maghatag kadasig sa matag usa. Pinagi si mga pulong. Kuning giampo gipasalamatan uban sa tabang sa balaang espiritu. Sa ngalan ni Jesus, amen. Mayong buntag sa makausa, pipika sa mong tapabi nga maaging buntag. So, kanang niagi nga si Mana igsoona ni gitawag nga wake up mo na siya event sa mga batanon nga magmata na. Tungod kay kanang magmata igsoon nga na bang magbuhat tas mga butang nga makapahimaya sa Ginoo. Nakada tuig amo na siyang gibuhat igsoon adto mi sa Bilar una human pagkahuybes dito Miss Cortez. Tungod kay wala man naaprubahan ang mga eskwelahan sa among organisasyon. But salamat sa Ginoo kay nahitabo ko siya. Ang akong motor, ako lang sa Segway para mag-connect sa atong wali. Okay ra ba? Ang akong motor gibilin ako sa plaza. Kay mga on mi sa BQ Mall nang libre man ang mong sponsor ang Korean Missionaries nga mga on mi sa Pizza Hut atong BQ. Unya ang akong motor gibilin sa plaza unya adto na ko gitunong siya adtong pedestrian lane to ni linya bitaw nga taas diha. Oh, nya kay mo sakay ra man mi makisakay ra mi sasakyanan padong sa Cortez. Ako na lang gibilin para di mi mahasol inaguli. So mo to nga kibaw ko nga kining linya diha before ang pedestrian lane kibaw ko nga pag mutunong ka diha matikitan jud ka. Naingon si Tsa, okay ra lagi na. Siya kay wa kahibaw, ako nga nakahibaw. Sige jud ko gunuktok. Murag marakpan tani ba murag makuan jud ni maklampingan gid ni. Nya mao to nga pag uli na namo gabi alas 10 na nawa na akong motor. Narato ko kaayo among isubay to mga motor, wa tong motor kitsa. Moto ingon sila ringil nga pastor basi gikarga na to sa taga Sitra. Moto nga nakulbaan ko gamay pero ingon sila nga pastor ay kabalaka kay naman tay silingan nga taga Mansa-asa nga daghan didto nga kailan nato. Moto gikontak na ko si Budoy lapit pagkasulti basta makarga na gani ang motor, madong nas maimpaw na siya, automatic mo bayad tag 400. O niya, kay na ko'y kaila man, na may fixer, na may kaila, gamay nusag 200. Dili na siya pwedeng ma-zero balance tungod kay basta makarga na. Kung wapa ko nakarga, di kalampingan, butangan, ka ng papel diha, pwede pa ko nung mamainusan, ma-zero balance. Matay siya, pastor, sa sunod, ano kita kay basta makarga na gani, automatic na. At least kay 200 ako na bayran. So dito ako nakalearn, igsoon bang sa atong kinabuhi, naagi mga pangitabo nga sayop na itong mga desisyon, pero gitugot sa Ginoo para magkatunta sa itong kinabuhi. Amen? So, kinsa may mapasalamatan, igsoon, nga daghan sa mga desisyon sa kinabuhi, nga murag gimahayan niya, pero kana ba yung pagmahay ni mo usa na sa instrumento nga gigamit sa Ginoo para magkaton ka. Mo nang dapat kang magpasalamat gihapon. Kay tao ra man ta masayop, no? Mo nang ang title ning kabuntagon, ang tanang panghitabo adunay katuyuan. Tanang yod, mamaot man na or nindot igsuon, tanang butang gitugot sa Ginoo nga naman. Adunay purpose si Lord sa atong matag usa nga kinabuhi. Mo nang ang sa atong gibasa ganina mga igsuon, nagingon ang pulong sa Ginoo nga kining all things work together for good. Tanan kuno di ay panghitabo bisag maot di kuno, maayo siya. Sabi nato ang maayo katon mga nindot nga nitabo, no? Pero ang tanang panghitabo sa kinabuhi, manindot or dili, all things work together for good to those who love God and who are called to His purpose. Tanang nahigugma sa Ginoo, o niya, tanang gitawag sa Dios, makasabot nga ang tanang butang gituyo sa Ginoo, gitugot sa Ginoo,
para naatay makatunan sa kinabuhi. Amen. So atong nagatunan nga ang tanang panghitabo, ang balikon maayo ug maot, mga panghitabo o sitwasyon sa kinabuhi gitugutan sa Dios kay naa siya purpose gyud. Ayo kalimutan na ha. Kay basi kunya og ma-depress na kag-ayo, na kay anxiety tungod kay malibog kas kinabuhi. Nga Lord, ganong gitugutan man nimo. Kani akong gusto pero nganong kani may nahitabo, kasuway ka na. Gusto kong bumait pero di ko magawa. Di ba? Gusto ka moskola sa aning universidad pero wala ka kapasar. Gusto kang mopasal sa civil service pero nganong wala ka mga gipasar una. Di ba? Natay mga butang nga gusto nimo pero nganong wala man gid gihatag sa Ginoo nga naman na ay gitudlo si Lord sa ato si Kuya Kenneth naingon siya nga wa siya kapasar kay maybe atong panahona igsuon murag wala siya sa una-huna siguro kay nagistoryaanay man me. So ingana ang mga pangitabo sa kinabuhi so munang naghinaot nga magkat-on kita sa tanan nga pangitabo sa atong kinabuhi. Atong i-realize, atong hunaon, hinuktukan ba? Dili lang hinuktukan ang problema kanunay kundi unsa may ako makatunan Lord nganong nahitabo man sa akong kinabuhi. Amen. Ingana ka matubang sa kinabuhi nganong naplatan man ko Lord. Imo hinuktukan basig unya inaglarga nimo na nagbangga didto. Ikaw untay mabanggaan. Matong dito ni stangnan nag-ministry ko stangnan nag-assist ko ni Pastor Bigel. Natinga ko kay nabugto among kadina. Ya pag abot na sa unahan, hapit gidming maigo sa kahoy nga natumba dako kayo. Na what if wato natumba posible ba? So kagbantay ka na mga pangitabo, naay mga pangitabo nga maot ang hitabo sa imo pero gitugot sa Ginoo naman. Posible nga sa unahan nay mahitabo nimo nga dili maayo. Munang usahay maabot dito ta sa puton ta pero huna-huna sa unang Lord nganong nahitabo man sa akong kinabuhi. Ngano man naay gitudlo si Lord sa imo igsoon. Amen. Kasi mong tapad din nga inaay gitudlo si Lord sa imong kinabuhi. Kung magtudlo, kung magtanaw ka sa Bible igsuon na mga linog, na mga gubat sa laing nasod, na mga sakit nga mangitabo, na pagimuingon nga moangon nga sila ang Mesiyas igsuon o daghang malimpungan. Nganong nahitabo man yung mga maot sa kalibutan igsuon daghang pangutana ang Facebook, daghang kay mag-post, di ba? Nganong na priso man si Duterte, nganong na kuan man siya, daghang sa nahimo, nganong ingani may ang mga kurakot mas ding dato, ang mga kawatan mas daghan nagkwarta nya kitang naning kamot, gamay ra gig sweldo wa gyud na dato. Di ba? Makapangutana kay igsoon ngano unfair ang kalibutan, kita nga mo nagdagsimba sa Ginoo, wala tay panalangin nga dawat katong wala nay panahon sa Ginoo, daghan tay nagkwarta. Bantay ka na murag mangluod kas Ginoo ba? Nga Lord, naninuod ko simba nimo Lord, tanan akong gipalang simbahan pero nganong ang mga dato nga walay panahon sa Ginoo sila pa man hinuon ang naay kalipay ug makalaglaag sa tanang lugar. Pero pag magtuon ka sa Bible igsuon masabtan gayud nimo nga ang mga butang sa kalibutan lumalabay lamang. Na ako inilhan nga Kristohanon nga si Plong-Plong nagduwa may basketball pag Biyernes ingon sa pastor ang akong kalipay so nadaghan kayo bayi kining mga duwa-duwa, kwarta, sigo pangandoy ana, pero sanay na Christian ko pastor pag COVID. Karon di na ko mangandoy ana, mo trabaho na lang ko para sa akong pamilya para makasugakod ko pero karon okay na ko bisag gamay ra akong kwarta o gamay ra akong makuha sa kinabuhi, malipay na ko ngano man nasabtan gid niya nga mga butang sa kalibutan lumalabay lamang. No? Munang igsoon sa atong kinabuhi daghan kag pangutana sa Ginoo bisan ako gud ka pastor ko daghan ko pangutana magama ko gwali Lord tinuod ba lagi nga nay langit Lord munong dahil kung undang kay nami pa kay pangwarta Lord oy musuporta na lang ko simbahan Lord di nga na ba daghan ko mga pangutana kani sa akong asawa sige mig istoryaanay maghilak na lang ni tungod sa daghang problema nga among isgutan mampo mo sa Ginoo pero mubalik sa una-una ba ang butang sa kalibutan temporary lang gyud. Manawa ay bal-in nga og ano sa kakwaon sa Ginoo mga mo nga at least sa diyang kwaon ka sa Ginoo ato masabtan igsuon nga kitang tanan na ay kinabuhing walay katapusan kauban ng Ginoo. Amen. Ayaw sige gukod sa mga butang sa kalibutan. Kung mahawa siya nimo ayaw gukda. Si Lord isalig sa Ginoo kay ang tanang butang ato ramang biyaan. Amen. Nga trending biya karon sa TV, sa TikTok, sa Facebook, sa YouTube, sa balita, sa radyo, sa TV, wala ko'y gipanigan. Bisan ako, God, daghan ko madunggan nga panig ani ni XP. Nani panig po ni present day. Diba?
Naari ka sa XP, naganggid siyang maayong nabuhat sa kinabuhi igsuon diri sa Pilipinas. Nahimo siyang papa, nahimo siyang dagan kay siyang nahimo nga approve ang daghang mga tawo. Pero ari pagkaspikas nga naggamit atong mga ginadili nga mga kuan, lipay sila. Ay na nagid ni, nahitabaw na gid ang iya nga gigabaan na gud. Nga naman lipay sila kay mapadayon nila ang ilang ginabuhat sa kinabuhi. No? Nya ari pagkaspikas nag-uol kay mga tao, naghilak kay sila, daghan sila gipang post kay sakit kaayo nga pamalandungon nga imbis unta mahunong ang mao nga mga pangitabo sa kinabuhi, wala na nganuman. Wala naman siya katungod sa Pilipinas. Kung magtan-aw kay igsuon sa mga kuan, sa mga Kristohano dapat kibawat ang mobalanse. Amen? Ang kada tao naa siya gitawag na freedom, na free will. Unya ang tanan ingon ang Bible, ang tanan kuno nga gitagaad katungod sa Dios nga mutungtong sa usa ka posisyon, gitagaan nagkatungod sa Ginoo. Naay katuyuan ang Dios ano nabutang sa diha. Karon sa ako nga side Christian man ko na pastor ko, malipay ko nga ang tanang mga daotan sa kalibutan mawala gid siya. Galing ang mga tao mga digsuon sa pagkadaotan sa kasing-kasing sa tao, gipakainsakto nila ang sayop, unya ang sayop iyang gipakainsakto. Di ba? Kung imong sabton, kung ikaw ang pamilya, ikaw ang ginikanan, kung naa kay kasing-kasing sa imong isikataw, makit-an gid nimo unsa ka desperado, unsa ka lisod ang nasod kung ang sala mo'y maghari. Daghan kay mga pamilya nga maguba. Mao na plano sa yawa sa ato ang ato mga pamilya maguba. Nakit-an ako na sulod sa among panimalay sa dihang nagsugod ang droga sa amoa. Kaya ako gaskwila ko adto og UB. Naundang ko og pagkapulis tungod kay nagsugod ang dagan kay musod sa wala ko gidawat akong pamilya pero mo jud ako nakita. Daga magsulod sa among panimalay kasi klaseng lalaki unya nagawas magsiga na ng mata. Nya moingon sila nga wala ko sila gibuhat, wa mo kakita ay mo hukom. Moingon sila. Pero klaro kay sila mga mata nga lahi na gyud makitan man jud nako pod kay musod ko sa kwarto, mag-ilis ko kay ang among kuan, ang kwarto nga ilang tiguman na man dito ako mga sinina. Sumusod jud ko oy sudlasa nya nga di alam magpabuta-buta ko ako kita. Kita jud ko mismo sa ilang gipanggunit. Nya pag mag-away gani na silang akong ginikanan, busbot ta ng bungbong tungod anang ginadili nga kuan kay nagamit man. Si mama gusto nang mulayas tungod kay wala na panahon sa pamilya kay nanas barkada ang akong tinigom nga 10,000 na hurot. Akong mga igsuon, gamit na sila. Gawas na ako og sa kumangod nga babayi. Mo nang sakit sa akong kasing-kasing na pastor kung ano man, nga na kagrabe ang epekto sa mga tao nga nagamit ni ana. Mang-rape, mangawat, manghuldap, manghidnap og bata nga naman wala na kwarta. Mismo ako igsuon nga ga pastor na sa batuan ingon siya, kuya, pag ang tao gani nakagamit man siya, ang tao gani pag wala na magamit, ang iyang sweldo, iyan ang gamiton, ang iyang kuan para lang makagamit anak kay maka-addict man siya. Mangawat na sila, manghuldap, tanan gid posible nang buhaton nga naman. Grabe naka-addict ang ila nga kuan tungod sa ginadili nga droga. Manang dili gyud kamahayan nganong nabuhat to sa atong daan nga kuan. Kay ang tao magud basta dili disiplinahon, di gyud mo undang manggod. Bakit ani mo ang kuan igsuon okay ra lagi sa uban kay turog tanawon nimo kung ikaw na kay concern sa imong pamilya sakit kayo. Daghan kay mga tao nga madamay tungod lang anang mga butangan na masuko pag sila daghang mga tao nga nadamay nga inosente kay gipangpatay tong mga ingana nga mga tao. Gani gi-warningan sila una. Kabantay mo naman akop ng mga sitra. Oy, kinsa ni motor diri. Nga kabantay mo na. Pagkasa ni motor nga wave diri 125, o na require tra kuha. Magpa-remind sila una, di ba? Inagbalik nila pila ka oras na gihapon, so diya na sila mo kandado. Nagabot og alas 5 kay wa gyapon ko astag iya didto na kargahon ang motor. Ingana ka mahigugmaon si Lord. Magamit sa mga tao nga naay kasing-kasing sa tao nga mo disiplina, mo pahimangno una pag dili mo surrender. Prisuhon o dili gid mo undang. Okay, mas daghan mamang tao nga madamay kung dili gid sila undangon. Na kung imong pamilya naa diha nga mga sitwasyon, maluoy gud ka.
Pero unsaon taman igsuon kung dili sila inganaon, mayo gani kay naay pamaagi si Lord nga sa mga prisuhan, mga ospital, tagaag chance ang mga tao nga magbag-o ang kinabuhi. Sangyawan gani gyapon sila sa mga pastor. Nga naman gusto nila nga kaning mga daot ug mga pangunahuna may insakto aron nga mahimong katabang sa nasod igsuon. No? Manang kita ang atong mahimo karon mag-ampo kita sa atong nasod sa Pilipinas. Kung gibutang ang bag-o karon nga presidente, gibutang diya naagi pon tay makatunan sa kinabuhi. No, nga basta ang usa ka presidente walay kasing-kasing sa tao gyud mga katawhan niya, ana ra sa kwarta ang iyang pangandoy sa kinabuhi. Og dili gid siya bahalag magkayunsan ang kalibutan. Pero dita mohukom nganuman kita mga Kristohanon gitagaan tagatungod sa Ginoo nga moampo gyapon sa mga tao. Sakit kinay nga na moampo ka sa mga dili nimo ganahan, timo may gisugo sa Ginoo atong buhaton. Amen. Muna isod sa atong kinabuhi kanang gitugutan gyapon sa Ginoo man nga ang mga tao nga magbuhat og sala naagyoy silot. Amen. Tanan gyud nga pangitabo sa kalibutan gitugutan gyud na sa Ginoo kay pag ang tao di muundang sa iyang sala silutan gyud na. Ang pinaka-worst ana pag ang tao dili muundang sa iyang sayop nga gibuhat, impierno ang kapadulngan. Mga bitanagan kay nagwali sa social media, dagan kay magwali sa plaza, magpahimangno, balag wala magtagad nganuman kasing-kasing sa Dios nga mga tao bisa pag-unsa kadautan siya gitagaan sa gatungod nga mahimo makadawat og kinabuhing walay katapusan. Desisyon na gid na sa tao igsuon kung dili siya mudawat sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Kay pag once nga maundang ang kinabuhi sa tao, naanay judgment nga giandam sa Ginoo. Langit ba siya o impierno igsuon? Nganuman mo nagiandam sa Ginoo mo nang tsansa karon sa atoang nga samtang may kinabuhi ta atong tagaan og panahon ang Dios. Amen. Kasi mong tapad tagaig panahon ang Ginoo. Kaning sayop nato igsuon, kaning sayop sa uban usa nas mga pamaagi sa Ginoo pod nga pahinumduman ta igsuon nga dili na pod nato buhaton ang mga gibuhat nila kay para mabag-o atong kinabuhi. Unang balikon ako, naay mga daghan kag mga sayop nga desisyon sa kinabuhi, di ba? Daghan kag mga nabuhat sa kinabuhi nga gimahaya nimo karon. Pero ibutang ni sa una-una igsuon nga dapat di mo nang pasalamatan sa gihapon kay lagi gituyo na sa Ginoo para naa kay makatunan sa kinabuhi. Amen. Kasi may mapasalamaton nga daghan siya nakatunan sa kinabuhi. Alam mo nagwadi lagi ning uban. Amen. Nga naman igsoon ayaw pagpabilin sa pagmahay. Kay kining magpabilin kas pagmahay nga Lord sayanga oy nganong ingani kung ako paning gibuhat ingani ang takon hitabo Lord kung ingani pa kong gibuhat ingani ato natabo. Daghan mga pagmahay ta bisan ako god gamahay ko nga nganong wako nga ning kamot sa una nga muskwila kanang tarong eskwela bitaw nga magtuon gyud karong nga pastor nako paglisod ko usahay og tuon. Need ko magtuon nga grabe taas nga panahon nga naman loading ako nahuna ba. Pero siguro gitugutan ni sa Ginoo para mas musalig ko niya, no? Si Budoy katong tabang na kog lukat, milyon ako na natabangan og lukat atong kan ba kanang kining sa motor unya ingon siya pastor naadto koy ansahite. Grabe akong kahadlok kay bisag mo magmotor nang ko diha sa amuara sa ato ara nga lugar mahadlok sa mabanggaan madagan sa mga overthinking wa sa kadong sa Thanksgiving dede kay basig maplatan siya maguba yung motor maligsan siya og series mga ana ba nya tungod sa kakulba niya magpurug-purug ang yang lawas unya maghangak sa tungod sa kakulba na ingana ka grabe ang yang 5 years na siyang naingana naingon siya nga pastor siguro kog nawagtang pa ni sa kuha di na ko mobalik sa Ginoo. Kaya tungod bayad to, nagbalik siya simba. Sa una magod gabata daw siya nga Christian siya na hindi ni backslide tungod sa mga barkada. Sa galing sa Ginoo gitawag siya balik sa Dios mo nang karon 5 years na po siyang naingana pero nahina-hina iyang na-overcome nga naman. Ingon siya nga pastor kung wala pa ni sa kong kinabuhi di ko mobalik sa Ginoo. Mo nang igsoon gitugutan usay sa Ginoo ang mga pangitabo nga dili maayo. Nga naman para mutawag kas Ginoo igsoon. Amen. Muna nga moingon nga Lord tangtangan ning problema Ginoo di na tangtangon sa Ginoo anuman para kanunay kang mutawag sa iya ag musalig sa Ginoo igsuon. Amen. Muna ingon si Paul Lord tangtangan ning struggle sa akong kinabuhi. Batingon siya nga dili man matangtang ang struggle but ang grasya sa Dios enough nga maghatag na kog kusog sa akong kinabuhi. Mana nga sometimes or sa kanunay ayaw pag-ampo nga tangtangon sa Dios lang ang problema.
but pag-ampo nga ubanan ka sa Ginoo sa imong problema. Amen. Ingon ang Salmo sa dahil tubag sa dihang musangpit ako sa Ginoo, tumagon ko niya o mag-uban siya kanako. Iwa ingon si David na og kuhaon ko sa Ginoo, but ingon siya but mag-uban si Lord sa akong kinabuhi. Sometimes ang pagtubag sa Ginoo dili kuhaon ang problema, kun dili ubanan kaniya sa atong mga problema. Kay for sure kaya natong musagubang sa atong problema igsoon. Atong pagpatan si Lord sa makausa. Amen. Muna sa itong kinabuhi, pasalamati ang Diyos na bahalag, nag-struggle ka karon, daghan kag problema sa kinabuhi. Gituyo, gina sa Ginoo para mutawag ka kapunay niya. Kaya pag wala kay problema, di na ka mutawag sa Ginoo. Bantay ka ng mga dato, magwa na sila problema. Pero nales, bayan ako, naminaw ko na, daghan problema ni mga dato. Kasi sila gununas ng negosyo. Mapobre na sila, saan naman nila pagkuhan? Masige sila negosyo, kwarta-kwarta. Manang salamat kay mga Kristiyanta. Pag natay problema, natay negosyo, natay mga utang, sige tagunahuna sa Ginoo igsoon. Amen. So padayon ta. Muna nga ingon siya pod nga all things work together for good. Tanang panghitabo igsoon makaayo sa tanan bisan pag dili kaganahan igsoon. Sa musugot kag sa dili igsoon, dili tanang panghitabo sa kinabuhi maayo. Dili na tanan natong gusto ihatag sa Dios. Nga naman para mosalig ka sa Ginoo igsoon. Unsa man ipulo nga pagsalig pastor? Di ba nakadawog ta karon nga salig sa Ginoo, di ba? Sa bukos mong kasing-kasing ayaw pagsalig sa imong kagulingon. Kining pulo nga pagsalig igsoon, tanang maingon salig sa Ginoo. Kining pulo nga pagsalig dili lang ka mo mudangop sa Ginoo sa panahon nga maayo ang imong kahimtang. But ang pagsalig igsoon mo na siya pagduol sa Ginoo nga naman wa nakakasabot sa kahimtang sa imong kinabuhi. Diha na ang pulo nga pagsalig. Kaya dili man ka musalig sa usa ka tawo kung maayo ang kahimtang niya. Musalig na kaniya kung ang imong kahimtang sa imong kinabuhi dili na maayo. Diha na ang pulong nga pagsalig musulod. Tanawa ning magtanaw kag social media, maghuot ang imong kasing-kasing. No? Nganong gingani man siya. Po naman tay apil ni 2015 nganong apil pa man Nga 2019 naman siya ning sugod og pagka-presidente nga na bitaw magreklamo ka daghan kay problema sa kinabuhi, magdugang-dugang pa ng mga artista. Ayan sa pagkapil-apil kay daghan pa migatubang karon, di ba? Maghuot ang atong kasing-kasing igsuon pero diha nga time gitudluan ka sa Ginoo nga musalig sa Dios. Kaya pagsalig sa Ginoo sa ganito kung wa nakakasabot sa sitwasyon sa imong kinabuhi. Mura kung nagmag-away mo si imong bana, bisag kapilan nimo siyang gibadlong sa imong usawa, kapilan nimo siyang gisultian, di gid siya mutuo nimo, kapilan nimo gisultian nimo anak, di gid mutuo, diha nakamusalig sa Dios. Nga Lord, di naman jud ko kaya Lord. Ako nang gibuhat ang tanan. Pero wa joy nahimo, way nahitabo mo nang musalig na lang ko nimo. Amen. Mo na igsuon kung dili gani na ayuhon sa Ginoo ang mga kahimtang sa imong kinabuhi, diha ka magsugod og salig sa Dios. So unsang pamaagi? Muampo ka. Kagabi si Kyle. First time man apil og prayer meeting na mo. Kyle man prayer taron. Nadi ko pastor, ipa man sa kahibawon sa nang ampo. Pag ampo na nabugsugod, duko siya to, duko ra siya. Naminaw sa namo, iya sa taasa di pastor no. Kaingon siya kanang pag ampo kana bitaw gimemorize sa nimo ang imong isulti o dali ra kaayo. Mas taas pa gani ang panahon uban na. So why mi sa unang overnight prayer, uman may alas 3 sa kadlawon, alas 4. Nga na ni kadasig sa una, ron dili na. At least mga nakay pag-ampo sa Ginoo. Abi sa una nga sugod ning alas 7 gabi alas 8. Magwali na human prayer na alas 9 prayer na nantod. Lord, human kay makatug na magagok na lagi. Magkog na pikpiko na tong dalid sa prayer. Huy, dumatag. Lord, mamalimot naman kasi mag-ampo. Pag ganito ha, sa ang pamilya, ang papa, Lord, nga na. Uban mag-ampo, nga mura, magwara-wara na mo, giaway ng yawa, bab. Sa ngalan ni Jesus, pahawas ang pamilya, di ka mo daw. Ganaan, magka-power ng uban. Ang uban, galuhod, ang uban, gatuto nga ng sipon, gahilak, galigad, katawa ng anuman. Grabe ang tinguha nga mag-ampo sa Ginoo. Gani ang Korea igsoon pinaka-pobre na sa una ang South Korea. Karon tungod sa grabing pag-ampo nila pila ka mga tuig ning dato ang Korea. Ngano man ang pagsalig sa Ginoo wala na wala. Kaning Pilipinas gitawag sa Christian country in the Far East.
Nya way ampo-ampo sa Ginoo relihiyoso ra kayo ta pero wa tay panahon nga moampo sa Ginoo gyud ta atong babae nga sige dangop sa usa ka judge, sige sagduol katong judge walay kahadlok sa Ginoo, walay kaluoy sa mga tao. Pero katong babae igsoon sige siya dangop sa Ginoo sa atong judge kay bawo siya makatabang ning mao nga judge niya kay silang panahon pag byuda ka, pag babae ka wala kay katungod sa kinabuhi. Walay mulaban nimo pag wa kay bana. Mo nang indong siya sa usa ka judge kay bawo siyang tabangan sa atong nga judge. Ingon ang judge nga kung masige balik-balik ning bayhana sa akong balay, kapuyan ko basi ako ning madapatan. Ako ni siyang tabangan, gitabangan niya. Ningon ang Bible nga bisan gani ang daotan nga judge kay bawang maluoy sa isig ka tawo niya nga walay kahadlok sa Ginoo, walay relasyon sa tao. Si Lord pakaha nga maluluyon sa atong kinabuhi igsoon. Ningon ang Bible sa last nga verse, makakaplag bakaha ang Dios og mga tao sa iyang pagbalik niya nga nay pagsalig gihapon niya. Mo ni problema igsoon kay sige tagtan-aw sa problema, masige tagtan-aw sa atong pagsulay pero wa tay panahon nga mosalig ug moampo sa Ginoo. Nasi mong tapan bitik ampo baka? Kung di kuya sa dili saba pastor. Amen mo nang igsoon. Karon magsige tagtan-aw sa problema panahon karon nga moampo kita kapunay sa Ginoo. Kasi Lord ra gyud ang naay nakahibaw sa panghitabo sa umaabot. Nya balik ka sa tong scripture. Ingon siya sa Romans 8:28. Balikon ako pagbasa. Napabangtanan. Men, ingon siya nasayop kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan. Na maayo di kuno ning gipanghimo sa Ginoo bisag dagkadautan ning kalibutan. Naagi pay plano ang Dios. Ingon siya niadtong nahigugma kaniya og kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Sara maminaw sa ni pastor. Ang mga tao kuno nga dili Christian magsige nagyaw-yaw sa mga pangitabo karon og walay gihimo tubangan sa Ginoo. Pero ang mga tao kuno nga gitawag, kana mingon gitawag, og mga tao kuno nga nahigugma sa Dios, kana mingon nahigugma sa Dios. Ingon ang English nga translation, who love God and who are called to His purpose. Kani mga tao kuno igsoon nga nahigugma sa Ginoo, pasabot ani katang tanang mga tao nga naay relasyon sa Dios o kaning gitawag sa Ginoo kaning mga Christian. Minaw sa hangad sa ni pastor. Kada galalis magud ani nga na kuno usa ka simbahan nga gitukod ra ni Kristo o katong ubang simbahan dili na tinuod. Kaya ingon sila nga upon this rock I will build my church. Na kanang church diha magtuon ka sa Griego nga pinulungan mga tao nga gitawag sa Ginoo. So therefore, we conclude na ang simbahan dili siya building but ang mga tao nga gitawag sa Ginoo gikan sa sala unya nangalagad na karon sa Ginoo. Mo na yung mga simbahan. Lakod pagkasulti kita ang simbahan. Ang simbahan ra nga building gigamit lang sa Ginoo para mosimba ta sa Dios, magpasalamat unya magtigom ta, magresiganay tapat apan ang simbahan kita mga igsoon. Nakasabot. So kaning gitawag diha nga naay who are called by God kanang tinawag sa Dios kitang nga mga Kristohanon. Amen. So luktod pagkasulti ang mga Christian kuno nga naay relasyon sa Ginoo mga gipangtawag sa Dios sila ang makasabot, kita ang makasabot og nganong nangitabo ning mga panghitabo sa kalibutan nganong gitugutan na sa Dios. Pero ang mga tao nga walay relasyon sa Ginoo, mga wala nangalagad sa Dios, wala gid na sila kasabot sa mga panghitabo karon igsuon. Amen. Tanan gyud, kung ikaw tinuod kang nakasabot sa Biblia, kung nagbasa kag Bible na kay relasyon sa Ginoo tinuod, dili lang nimo gamiton ang Bible matud pa ni Rev, ang Bible dili sa ihadhad na sa balay, but ang Bible gisuwat na siya para basahon nato. Kay dili makasabot ta sa pulong o sa plano sa Dios sa atong kinabuhi, dili lang gikan kaniadto karon og sa umaabot kay ang Bible manigsoon gisuwat siya para makahibaw taon say mas manghitabo pas umaabot. Gani akong gisiran si Budoy kay ingon man siya nga pastor na ako uyab ba nga di Christian ako siyang gisiran gikan Genesis hangtod Revelation. Pag abot sa Revelation pastor kay wa ko kasabot sa mga panghitabo. Mura na mag-magic ni mga dragon naman ang gipangistoryahan dire. Man ang galigos sa explain ako sa ina nga doy.
Magbasa ka ng first chapter sa Revelation, chapter 1 hangtod sa 4. Mabantayan mo diha nga naay church gisuwat diha. Basahan ninyo na naay simbahan. Makabantay kapag abot sa chapter 5 hangtod sa 21, wala na kay mabasa bisag usa ka pulo nga simbahan. Nganuman, kay pag balik ni Christ diri sa kalibutan sa iyang second coming, ang tanan nga mga Christian, ang tanang simbahan, kinsa ganinang simbahan? Kita nga nagtuo sa Ginoo, kuhaon sa Dios. Unya, pag tanang gikuha na ka sa Ginoo, ang tanang nahibilin sa kalibutan nga walay pagsalig o walay relasyon sa Ginoo mga igsoon, sakiton sa 7 ka tuig. Mo na gitawag og tribulation. Diba mo sa kadok ng tribulation, 7 years ang mag-antos ka, ganahan kang mamatay pero di ka mamatay. Nya kanang mga tao nga di mauban sa Ginoo sa iyang pagbalik, maimpierno na. Grabe kaluoy. Basahaning kuan, Revelation. Maingon mo ay binutbot man imo pastor, dagan mo ingon na lang binutbot oo magana nga mahigugmaon man ang Ginoo. Basahan ni. Pero salamat sa Ginoo pag ikaw nakakarelasyon sa Ginoo, inagbalik ni Kristo kuhaon kaniya. Di na ka makatagamtam sa mga kasakit. Kiba mo sa kasakit ng tribulation, paminaw sa kayo. Grabing kasakit na itanang kasakit nga imong nasinati karon dili ikakumpara sa mga kasakit nga masinati sa mga tao nga walay relasyon sa Ginoo. Munang binosa pag moingon ganimog walay pulos ning mohatag ka panahon sa Ginoo, magmaay na unya ka kung maabot ang time nga maabot na ng giingon sa Ginoo mga igsoon. Munang kaning pagsimba nato, pag-antos na to mutukad ta diri o mahatag panahon sa Ginoo, dili gid na siya sayang. Amen. Dili kini si sayang bisag kada Domingo ra ka maari, what if kada adlaw tang mag-on dire. Kapoy, wa patay madawat dire. Hinaot ang pastor pero sa Bible nagsulti igsoon ang mga Kristohanon dili lang magtan-aw karon kun dili magtan-aw unsay mahitabo sa umaabot. Maabot na pagway relasyon sa Ginoo ang tao, ang iyang ginahuna enjoy now, suffer later. Pero ang mga Christian suffer now, mag-enjoy ta later kauban ng Dios. Amen. Manang isom halag kapoy kang musaka diri, kapoy kang maminaw sa pulong sa Ginoo, ang imong pag-ari dili kayud sayang. Basta mohatag kag panahon sa Ginoo na ay katuyo, na ay reward someday ang Dios na ihatag sa tumang igsoon. Ingon ang Jeremiah 29 verse 11. Atong basahan. Kapit to kumhuman. Na okay palagi mo? Ate. Do pa ka oras sa nabilin. Ito. Tagsarap ko ka makita, Jeremiah 29 verse 11. Dagan kay mga tao nga muko aning saad sa Ginoo pero kasabot unsa gayoy konteksto sa mao nga bersikulo. Hapit to kumuman. Jeremiah chapter 29 verse 11. Kini si Jeremiah mo ni si gitawag og the crying prophet, katalawan siya ni. Talawan siya nga pagka-prophet. Pag musulti siya sa mga tao, kasab-an siya, latoson siya, sumbagon siya, pisohon. Muna nga, Lord, kapoy na kayo, Lord, na kumuwalis yung mga pulong, Lord, kay kini mga tao akong giwalihan, mga badlungon, ako ri awayon. Paringon si Jeremiah, Lord, di na kumaantos. Nga di kumuwalis yung mga pulong. Muna siya nga prophet. Itong basahon sa Jeremiah 29 verse 11, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw, alang kaninyo. Sa paghimo kaninyog maoswagon, inay maalaot og paghatag kaninyog kaugmaon nga inyong gipangandoy. Hangad sa ni pastor. Nindot nga verse no. No, I know the plans I have for you, declares the Lord, to prosper you, not to harm you, to give you hope in a future. Lami kini memorization, lami kini siyang guptan nga bersikulo igsoon. Pero aning panahona ang mga Israelita na ulipon sila sa Babylonia nga naman badlungon sila kayo. Amen. Ngano gani na ulipon sila kay badlungon sila kayo, ayaw nagsimba sa laing Dios, ayaw na nagbuhatan mo buhat magyapon man naggipriso sila. Prisohon tamubi para mutagam mo. Ngano man pag dili lagi disiplinahon sa Dios ang iyang katawan, magpabiling pabadlong. Manang ingon si Lord, okay, kamo mga tao nako, puyo mo dis Babylonia, pananom og mga pitsay, kaning mga carrots, mga tanang mga kuan, pagpadato mo diri mo panganak. Lord, grabe asa man Lord. Ingon ka pagawson mi mo diri, magtagda mo disiplina ang inyong gipangayo, mo nang disiplina mo nako.
Ano yung panahon na tungod kay na priso man sila, mo nang naisaad si Lord nila. Amen. Mo nang iigsoon kung ikaw karon naakas pagdisiplina, naakas kahimtang galisod kayo ka, ayaw kabalaga ka na ay maayong plano ang Dios nimo. Amen. Nagantos man ka ate, ginikana, nagantos man ka sa pagatiman si mong anak na ay plano ang Dios sa umaabot. Antusa lang kay kining pag-antos sa kalibutan na gini. Di man gini mo mawad-anog kan kay tungod sa sala magantos naman ta pero at least nagantos ka para gyud sa kahimayaan sa Ginoo. Mga estudyante, amen. Salamat sa Ginoo kay naatay ginagmayng mahatag sa inyo no. Nabalang nagantos kag ay nagpakatos ka pangapit. Antos kag sige tuon, sige kag paningkamot ga mag-project do sa eskwelahan. Kapoy kay eskwela antusa lang ano man na ay plano ang Dios sa imong kinabuhi. Balag mag-antos ka para sa kaayuhan kaysa mag-antos ka katungod kay nagbuhat kag daotan. Ingon ang 1 Peter mga igsoon. Amen. Kasong kinabuhi na ay paano ang Dios kupti ni nga saad Lord someday makagawas ko ni someday i-bless ko nimo Lord someday Ginoo padatuon ko nimo Lord someday Lord na ako na kay maayong plano sa akong kinabuhi Ginoo kung andamtang magpagamit gayud sa Ginoo. Amen. Dili pud pwede nga Lord na kay saad pero bubalik ko pag imong daong binaang binuhatan ikaw ra giilad ikaw ra giilad si imong kaugalingon ayaw pagkupot sa saad sa Ginoo kung ikaw magbalik-balik kas binuhatan imo nga dili maayo gid mo bless si Lord ana igsoon amen unya kining mabasa ni mga Biblia daghan gid tayo nako example lang ihatag sa inyo nga mga gipanggamit sa Dios nga maud gid mga pangitabo sa Bible. Nagay ko Lord, ganong ingani man ako kinabuhi Lord, ganahan ko mahimong dato, ingani manlo di po takatawra ta. Pero gaden sa den nagtuon pos Bible tanan nga gipanggamit sa Ginoo wala gyud nagbuhat og matarong nga wa nagantos, tanan gyud nagantos. Gani makaingon ka grabe. Nalagi ni Ginoo siya ganong ingani man kinabuhi si Joseph. Si Joseph gitagaag plano sa Ginoo nga mahimong dato. Gilabay sa mga igsoon sa tabay nga walay tubig sa kita na oy kunya gibaligya pagid siya nya pagdong niya sa Egypt gitintal siya sa asawa ni Potifar nya bisag wa siya nakikilawas gipreso siya kay nang rape kuno siya gipreso si Joseph unya pagkalingkawas si Joseph igsoon unya nadang nay gutom ang ilang nasod sa Kanaan ay ang pamilya mindong sa Egypt ang iyang mga igsoon sa nakaila sila ni Joseph nahadlok sila nga naman basig mo baos si Joseph nato pero si Joseph sagdi lang ang nahitabo nako giplano na ning daan sa Ginoo para muluwas ay inyong kinabuhi grabe kasing-kasing siya pa nang gibinuangan gibaligya pagid kasuhan pagyud pero ang iyang kasing-kasing wala nagdumot nga naman yung tawag na nasayod siya sa plano sa Dios sa iyang kinabuhi amen mao na nga igsoon sa atong kinabuhi na mga panahon nga mga question ka sa imong gugma sa Ginoo nga Lord nganong gigugma palgi ko nimo Lord napalagi kay plano sa akong kinabuhi pero nganong naingani manitabo Lord na ay plano ang Dios igsoon amen si Job ingana po nahitabo na wala ang tanan sa iya pero gidato siya sa Ginoo sa umabot nga naman ning salig siya sa Ginoo si Jesus igsoon si Jeremiah sige siya hila kay gawali siya sige siya kasab-an binuangan siya pero gawalig yapon siya why na-convert si Jesus mingani sa kalibutan nagwalig gidaog-daog sa mga Pariseo naganto sa cross tanawan ninyo ang mga basahan ng Bible ganan mudugang yung problema basahan ang Bible mas mudagan mo gini yung problema magbasa mo Bible kay ang tanang gigamit sa Ginoo nagantos gid sila pero salamat sa Ginoo kay ang ilang pag-antos worth it. Amen. Balang nag-antos ka, nagbuhat kag maayo, igsoon, naglikay ka sa sala, naglikay ka sa imong ganahan nga dili ganahan ang Dios, magsikag dong sa simbahan, manghimlo ka og CR nga nakaglamok. No, antos ka ni siban, mag-serve ka sa Ginoo, maghatod ka sa mga membro nga layo kay hatudonon, kapoy kay kinabuhi Ginoo, bisag gikan pa kag trabaho, kasi kag biyahe ka nakuan, bahala lang gyud na kay anak nga gipakuan. Sige kag antos nga uwan init nag-antos nga naman para manas kaayuhan mamutol kag kahoy tino para lang sa imong anak mabuhi imong anak bahalag gamay suldo basta kay imong makuan imong anak antusa lang nga naman ang kanang pag-antos na ana siya gasa og panalangin sa umaabot
Kay kanang mga nag-antos ron kay nagbuhat og sala luoy kay na sila. Kay silang tanan nag-antos silang tanan pero ang tanan nilang pag-antos dako kay reward ngadto sa langit. Men mo nang igsoon sa atong kinabuhi naagoy panahon ang tanan. Bahala og may panahon nga wala kakasabot sa kalibutan sa nasod, salig lang sa Ginoo nga naman ang tanan gyud nay katuyuan. Last nga verse mahumanta Ecclesiastes chapter 2. Kini Ecclesiastes gisuwat ni siya ni Solomon sa diyang tiguwang na siya. Hapit na siyang mamatay, nagsuwat siya ni igsuon. At 3 di ay Ecclesiastes chapter 3. 1 to 5. Kana lang mubo lang ya mahumanat ta. Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 5. Nana? Tuloy sa uban palihog. Kasama na magitan si Eklia. Salmo sa katunga. Mag-on mo sa Bible, katunga. Unya, nakita mo sa Salmo diha. Unya, si Panultihon. Sunod di Panultihon, si Ecclesiastes na siya. Nana? Tunga-tunga na sa Bible. Tunga-tunga sa Bible. Tungaan ang Bible ninyo. Tungaan niya. Nadiha ang Salmo, Panultihon o Ecclesiastes. Chapter 3, verse 1 to 5. Taas man ni siya, pero dila ito basahon tanan. Nana? Okay, atong basahon. Ingon ang chapter 3 verse 1, ang tanan nga mahitabo dinhi sa kalibutan, mahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios alang niini. May panahon sa pagkatawo o panahon sa pagkamatay, panahon sa pagtanom, may panahon sa pag-ibot, may panahon sa pagpatay, o may panahon sa pag-ayo. May panahon sa pagguba, may panahon sa pagtukod, may panahon sa kagulanan, may panahon sa kalipay, may panahon sa pagbangutan, og may panahon sa pagsayaw, may panahon sa pagsalibay og mga bato, og panahon sa paghakot og mga bato. May panahon sa paggakos og panahon usab sa dili paggakos. Taas man siya nga verse igsoon hangad sa ni pastor. So nasabtan niyo ang kuan, tanan ko nga mangitabo sa kalibutan moabot gid na sa musugot kag sa dili. Tino kanang mag-uol ka nga ang imong anak bata pag gikuha na sa Ginoo pero moabot gid ang panahon na. Ikatan tanan mga matay ang gitaan eh. Sa papila kabungtod ang imong ibuyag. Mamatay gid ang tanan igsuon. Kay naay panahon gid ang tanan. Maybe ang panahon ni Riadjen atong panahon na ra jud. Ang panahon ni pastor basin og nga pila ka tuig na lang ana. Kay moabot gid ang panahon na, panahon sa pagpatay, nagkamatay naay mabuhi nga lain. Si Papart no, ingon ni Alio nawala na mabuhi. Ingana jud ang kinabuhi, dawat-dawat na lang gitaan ni. Mo ako bitaw, Lord. Si Papa, mawala gini si Mama nako, ang asawa ako, nasa kakukwaon kini mo Lord no. Maabot gini mga panahon na dawag gidawat. Sino ko kampo nga Lord? Tagay jud ko kasing-kasing nga basta kunsay may tabo aning kalibutan na mudawat gid ko Lord bahalag sakit. Naman si panahon tanan na magkatawan na ita na panahon nga maghilak tang tanan. Hindi pwede nga kung naghilak ang tanan nagkatawa ka di pwede. Ipagkabatay dito sa niya nang hilak mata tanan naguul tang tanan ay pag nang namatay nagkatawa ko ay salamat kinalangit na gid siya. Muhilak jud ka kay namatayan man ka. Pero ang ngan po sa pulong sa Ginoo moabot ginang panahona, may panahon nga mag-away. Ingon ang Bible ay panahon nga magkauli jud mo. Manang ayaw ka pangutang nga Lord, nangalagad ko nimo ngano nag-away man sa akong asawa. Nga mga Christian man minag ng panahona. Kay para mas mulig-on ang inyong relasyon kung naay panahon nga na gitugutan na tanan sa Ginoo para magkatunta og mosalig sa Dios. Amen. Mo na nga sa atong kinabuhi, ato lang iampo karon, Lord, tagaay ko kasing-kasing nga andam ng mudawat sa posibleng mahitabo sa akong kinabuhi sa umaabot. Kay gingon naman sa Bible, moabot gining linog, moabot gining gubat, moabot gining mga kamatay, mga sakit nga wa to na may bal-i. Pero ingon ang
Matthew 24, ang tanan nga kadawat sa maayong balita maluwas. Amen. Ang pinaka-importante gid sa atong kinabuhi samtang may panahon ta atong tagaag panahon atong mga pamilya atong buhaton na pinaka-the best sa ilaa atong sharean sa pulong sa Ginoo. Nganuman ang panahon moabot ra gayud igsuon. Ang pangutana, andam batang tanan atong mga pamilya mai-appeal sa pagbalik sa Dios. Manang ampo karon igsuon samtang may panahon pa. Amen. Atong iduko atong ulo og yung mga mata. Matagtag time igsuon sa pag-ampo karon mga panahon na gitagaan